Siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Di siya pipigilan, boy pang shoot, shoot. Number 1 sa balota, boy pang shoot, shoot. Di siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Misi, sadkap. Di niya siya pipigilan, boy pang shoot, shoot. Dako na kay nahimo si Boy Pangs. Makita ninyo ang kersada nga bag-o Boy Pangs. Ang mga iskina limpyo ka ayo Boy Pangs. Mauni inyong makita sa serbisyong Boy Pangs. Tana. Ato lang ang tuon nito. Kay Siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Sayo ka, may sinangumpan niya. Oh, good. Grabe, naglinggol, madayon, eh. Tuyog na sila sila. Di ko na mapigilan, boy, pang shoot, shoot. Shoot, shoot. Shoot, hindi ka natatarba ng ipon, ma-shoot, jud. Siya mapipigilan, boy pang Kaya napadong na to. Siya mapipigilan, boy pigilan, boy pang shoot, shoot. Oh, so Siya sinang shoot, shoot. mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Gidiganan, ano eh? Siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Boy pang Lubin tayo no ibe sa balota, boy pang shoot, boy. Kaya basan lang. Shoot, shoot. may kay di amo sa atong pistoron. Kining bag-orong kersada ako ara ba ning project ko mo kay bawa na. Salamat kayo, Anika. Ano yung gilungkuran? Ako ng project. Oh, imo ni Anika. O project na. Dako kayo kung Dako kayo gasto. ani. Siya ana. Ang ubang mga Ang ubang project na ko. Project. Wa na ko buhata kay. o ano bata. Sana man iko ka diya kap. Wala mo ko gipiko na nang imong assistant ka boy. Na ako ya sista ako nang gihal kay bawa mo tagpila ang isuldo ana. Tag usa ka libo ang oras. Mo nang dako. Siya pipigilan, boy pang shoot, Shot oh. Onya, Yahan ang karon project. project. Karon magamit mo. Magamit mo. Ikaw mugot mga kagnaw. Mugot Gaante kag trabaho. Dagan ang trabaho. Ganahan jud ko ana. Mo na guys, stress ka siya kap. Ang imo ha, mangumpanya ta, magsige ra kag ngisi. Kap, ayo sige ka. Ana, ngisi ra. Ikaw pod, Ikaw po. Kap. ngisi. Ngisi. Tag usa ka libo ang oras. No oras. problem. Ikaw, ngisi. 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 Let's go. Let's go. Dali dan barog. Dali, dali barog ba? Barog mangumpanya ra. Para na dayon day ka. Karon dayon. Sige. Ikaw kanta. Ikaw Sampulan, sampulan. Ge, ge. Siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Siya mapipigilan, oh, boy pang shoot, shoot. Katawa mo. Ano mo ha? Ah, ge. Siya mapipigilan, boy pang shoot, shoot. Ya, kabaluta lang ko kap. Hihi gani. Ikaw, he. Usman na tabi kay wala loading sila kap. Siya mapipigilan, boy pang He. shoot. Anak hey. Ge. Siya pipigilan, boy pang A few minutes later. Siya pipigilan, boy pang shoot, shoot. Siya pipigilan, boy pang Pinani kasadya ang atong barangay basta ako'y mahimong kapitan. So unsa pa may inyong dugayan? Butan ako. Hoy, paghinay mo. Hinaani na gyud ni ang atong pagpangumpanya. Layo pa kayong eleksyon ato nang gisugod ang atong mga kabarangay nga malipay no. Awa. Hinaani lang trabaho pero tag 1,000 ang oras. Oh. Asa bang uban ani? Oh. Hinana ra. Asa man si Inside TV? Tana. Ko ana. Pati ka klaro ay. Pumunta na kadungan.